Hello guys! Welcome back to Jamox channel. Karon nga video guys is magluto na pud ta og saging turon. Gyama dayda. Saging turon. Kaning guys gipilo na og sikakilid. Naiuban dili pilon tag-as imong ganahan ay magtag. So kisa to magpa-shout out na ni guys. Comment down below. Ja snack na pud nato karon saging turon kay gahapo ay katong naninda taog saging pinaypay gipuan na pud sila ingon na pud saging pinaypay na pud din wala pilain so ug unsay request sa mga tao atong tumanan so alternate mo nato guys na saging nilatikan saging pinaypay dapoy saging nga gituhog nga gibutang og asukal karon mag saging turon na pud ta. So, mo na ito ang kinahanglan guys diya. Marting saging. Gito nga na nato kaduha. Kaya jag tibuk una sija. O tibuk una to. Jag di maluto sud. So, na magito nga 5. Anya. Natay. Lumpia wrapper. Anja. White sugar. Dapat tay tubig. So, sadyo pasbuntag guys sayo tagmata kay magputos pa man ta magrap pa man ta madugay tag sa mga yang tig snack alas 9 sa ganun ni alas 9 magsugod mi man na snack na pero halin so mo to tanaw na muna og sa niya to saging turon so bag-o pa lang mo sa mong channel guys don't forget to subscribe nya like ang video nya i-click ang bell para updated mo sa among bag-o nga uploads. Karon guys, atahang kape ron guys. Dili ni kape. Binisayang kape. Tawa guys na. Kuan ni siya guys, dahon sa hilba. Mo ni imnan daho maasa mo dito guys. Din ako kuan man na na to hilba sa mga gipang kabuhi mga panuhot sakto ni ninjo may mo anhi sa Diyos buntag dahon sa hilba nakoy tanom dito kay saghan okay inita uy init so magputos na ta guys ha balik ako. Kaniya itong buhat din guys. Kuha taog saging. Ituslo na to sa white sugar. Yan ibutang na to sa ay pala juga na sugar. Ibutang na. Naiub na i-roll na nato. Naiuban guys. Maninda, tag 5. Ingan hira guys, tag-as. Inganaan siguro na nila. Ingan hira mang good ma, tarawa. Ingan ni. Ingan hira guys. Ingan ni mang good, ingan silo. Namaligja ko na to 5, dagko lagi ko na tanawon. Dili na nipil ang dari ma. Ja, iprito tani madagta mo galing dari. Di man dagta. Ja, ilak na siya. Crispy. Ilak ni. Ilak ba di ay? Nga na, dyan. Ganahan. Jag mantika, musub-sub datos ilawom. Muna nga na, naman hinahang guys. Naiuban, ingat to. Sa unique man ta guys. Ingan hiran nga to. Morang istorya ha. Nga ingat to pilo or di mura gihapon di magihapon mo dako nang saging kay di man mo taas ang saging ug imong wrapper imong itaas di ba guys sus yan na ra good ilahay ra bana kay ug ingat
Baw, bahala to sila. Ganito ila. Na. Napoy katong katabitang gagmay ma. Katabang gagmay nga cute. Jadi, wow, pilan ba ito katay nga natag-as. Lagi ma. Saging pod. Ay ma. Jama-jama naman ka. Mani siguro to. Pinat. Ingan hiyo na guys. Mora gihapon inig. Ingat to. Ni mo di man namuda ko ng saging. Kaya turon. Torong. Charang. Saging turon. Aron sa ko na. Ganahan pa kag nga ni? Tag 5 ni. Kita nga raman. Kaya ug imong iyusa. Dako, di mo Di maluto po. Di maluto. Na. Isa dyan mo lagi kagawaking lagi. Hindi, isuro rin ng iro Eh. Kuya, Ano ras madam na? Mo ni ang ikaduhang tigsuroy. Yan. Shout out ni Jessa. Napay diyang iro. Kasi may pangan sa imong iro. burikat. Burikat. Wagan. Day ni. Sus yung iroan eh. Suroy-suroy mo si mong amo. Diyan na iring na ha. Mag-away mo ha. Hoy, burikat. At pag burik-buring dia. Gipangan lang ni jag burikat. Ano gipakan naman ni mong burikat? Lagan day na. Hi, burikat. Kuya, waba. Iroan eh. Burikat. Day ni. Kuya, dekan kasi kong iro. Napaka Kay naman. napaakan ako sa unag iro. Mahadlo kog iro, mao na mura kog matruman na. Di. Iro guys, burikat pa. og Bisaya mo guys. Magasabot mo sa nang burikat. Wow, sa Manila ani tawag nila dagto. Basta ang burikat lain. Ulit guys. Kay sa una magud guys, nahadlo ko iro guys, kay napaakan ako. Ay karon nahadlo ko iro kay napaakan ako na nakoy trauma sa iro. Kay kani naging bata pa tayo, elementary ko sa una. Dito Fishport. Na may iro dagahan. Ngayon bata tang way buot. Taranta, ang gibuno. Ay sus ko Ginoo kay yang bakan mo kus iro. Dali pa sa stotoy na guys, nakaakan Ginoo jawa pa gid ko bakuna guys kay sa una baw na pabatoy bakuna tong sa una gipatay ho para man ko binisaya mao siguro ning labad-labad na guys kay wa koy bakuna sa rabies pwede pa kata magpabakuna rabies bisag pila na katuig sa una mo ramang ko kadingog og nanay anti-rabies nga vaccine to gidara man ko sa akong mama dagtong manayhupay dagtos ilaya itayhupan ra ko kanoy ano po sa Ginoo nga wa man po kumansa ako gihapon ng iyampo nga wanta gihapon epekto na hangtod nga matiguwang ko kay lisod wala ba koy bakuna sa vaccine nga rabies so mo na naiiro guys madlok ka jud ko kuan mo di unang iro kay na trauma na ko sa una. Pero ang pare, silo, hilig na sa iro. Bisag iro gani nga laaw. Muduo ni dyan, makito-kito yung mga ikog. Kaya, timailahan ko nos iro nga, dili mamaa, kanang ikog kuno tumoy siya kaya makito-kito nga. Yan na. So, iro kuno ikog nga, ngan hara street, sus Ginoo ko, ajol pa kumpiyansa ko akin, kunutang. Oh no! May ijang itudlo na. So, mubalik kay kaunja guys ug mahuma na tag putos dani nya magprito na ta so bye bye. A few moments later.
A few moments later. Mo na yung kinaunhang suki. Nak, hana. Ano hilak mo dito? Kana away at manok. Asya. Anak, manok. Ubod, manok na. Ulo. Uy, ale. Uy, shush. Asya. Ato, ikaw manok ka. Aman, manok, aman. Saga na ilang to. Oh, woy, manok ikaw, na, manok. Asya. Gikaon imuhang kani turun kana. Luoy. Luoy, manok ka? Mama, nabusog ko, ma. Ha? Nabusog. Ano may kaon? Bibig. Makabusog mo ng bubble gum. Makakadaot na gipon. Sticky ni. Dapat. Mama, labog naman eh. Hello, guys. Ha? Plite na ni baklay ka. Baching ko. Jak plite ni mo. Way manok. Kuha aja man kani. Kaon na. Ang first customer. Dahilak siya kay kaon sa manok ag isa hang kuan. Ginagawa mo. Ayaw lagi kay dyan na. No. Mo na ni last na to guys nga naluto nga kuan. Saging turon. Unya. Isuroy na po ni Sija. Gahapon nahuro tagatang saging pinaypay. Unya karon medyo naman pudog mahurot siya. So, dahang salamat sa pagtanaw guys. Bye-bye!